Okay, naaba mo yung mga uban. Yes, kay ako, daghan ko uban tanawa kayo. Tanawa niya, daghan ko uban na pagani din ang uban oh. So, na ako'y uban, no. Ambot na mo wala. Basta, na ako'y uban, tigulang na ko. No, doesn't mean na amoy uban, tigulang na mo. Ang uban, genetics na siya. Yes, genetics. So, ang uban nga solusyon is, nagpa-color silang hair para ang uban mahimong blondie or itumon. Pero ako is I don't want to do that because kung magtubo na imong hair, wala na kay wala na kay. Kung magtubo imong hair, ang color mo panaog na mo panaog tapos may ang the rest dinhi sa roots dinhi sa roots ang color is black. So dili siya balance. Now si Ate Gaga iyahang gi-introduce ni nga shampoo. Shampoo. And now I'm going to do it. Okay? Ang kaning shampoo is very nice. So, mao ni siya. This is henna. Henna ni siya. Kaning henna, dito ako ni sa Thailand palit. Sa Tigaga nagpalit ani actually tag 55 baht ni siya. So kung dili mo gusto nga kanang inyuhang buhok mag-blondie, magpa-color or something like that, tapos gusto lang ninyo at least ma-darken gamay inyuhang uban is gamiton yun ni siya. Gamiton ni siya. Henna ni siya. Henna. Pure henna. Tapos inyo siyang i-mix sa water. Tapos iiputang siya dinhi. Ang mahitabo ani is kaning mga white hairs. Kaning mga white hairs, mahimo na siyang brown. Tapos imuhang black hair will remain as black. No, inaana na siya. So ato ang sulayan karon. Naapoy tubig dinhi sa tabo. Di mo color to white hair. Kasi mo color mo. Tapos dili na ako ni siya hot doon. Dili na ako ni siya hot doon. Ako lang siyang nga oh. Ako sulat na ba ko gloves? Saan ba niya ito niya sila? Okay, so this is the powder. Tumaon lang daw. Nakainani na daig ko atong before ko hawa sa Thailand. Tabangan ko na tigaga akong gi-demo kung saan pagbuhat ginani no. So at this time no, kailangan nato mag-change og sanina kay kani atong sanina murag panglaag ni dili ni nato pwede mahugawan kay mag-mess up gini siya unya. Okay, nakailis na ta. So kani ato ang naka-mix up na pud ta ato alang kamuton kay wala tay gloves. Pero mas okay gid ni og gamitan nato ni og gloves. Pero for now wala pa man taan ang gloves, kamuton na lang nato. Okay, kay second time naman ako ni nakabutang ani no. Ako ana lang unahon ning naa sa roots kay para ang mga ning tubo maoy kuluran kaya ang mga sa ubos na kuluran na siya adtong dito sa Thailand. Pero ug naay sobra, it's better nga tanan na lang nimo nga hair ang imuhang butangan aning henna shampoo. You have to make sure guys nga tanan nimong buhok na butangan gyud no kay para walay mabiyaan, walay makampat. Pag human nimo og butang tanan sa imuhang hair, kailangan na nimo siya i-rest for 2 hours. Pwede po dai siya 1 hour lang, pero best result gyud og it will stay longer in there kay para mo suhop gyud ang color sa imuhang white hair. Timing pag-ayo kay nag-call day si Adam, tapos wala na nako na record ang pag-wash akong hair. So this is the result sa ako ang pag-shampoo sa henna. So as you see, nagyapon siya white no, but it's not white. It's brown already na. Brown na siya. Murag mahimo siyang highlighter. Tanawa ra gud. I am not sure no if this is your way nga masolusyonan ang inyo ang white hair, but this works for me and I like it. I don't like nga magpa-color sa hair and then when my hair grows, mobalik siya itom, tapos ang the rest sa ubos kay mga lahi na nga color. So if you want this one, you can go to Thailand and buy it there. Okay, din hilang tama na nga akong video. Thank you for watching. Bye-bye!